Giduslitan sa gingong hubog nga bana ang ilang kaugalingon nga balay sa barangay Nuevo Eloco, MAWAB, DAVAO de Oro, HUWEBES sa hapon. Na-report tayo ang panghitabo ug narespondihan sa mga bombero ang sunog. Na-trap sa ilang nasunog nga balay ang responsable nga giila nga si Johnny Ryan. Daling gitabang ug gigawas sa mga bombero ug volunteer ang responsable ikan sa nasunog nila nga balay. Gidala siya sa Monte Vista Provincial Hospital apan namatay gihapon tungod sa niaguman nga 3rd-degree burn sa lawas. Subay sa report, Nagkalalis sumala pa ang lalaking responsable ug iyang asawa tungod sa selos. Gingong giduslitan sa bana ug posporo. Ang gibubo ni ining nga gasolina hinungdan nga miulbo ang kalayo ug nasunog ang ilang balay. Wala dayon makagawas ang responsable tungod sa kadako sa kalayo. Nakagawas dayon gikan sa nasunog nga balay ang asawa ug ugangan sa responsable. Napasok pa ang tiil sa ugangan atol sa insidente. Gibana-banang ANAA sa 600,000 pesos ang danyo sa sunog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.